O sige, oh. Kinsa man yung una po? Ako na man nun. Ano kaya? Kasan ba kay mo ha? Sige, sige. Oh, ikaw! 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 Uy! First! Basta yellow kaya man to, ma-first yun na. Stepping Dapat kayo, ano? Driyaman ka. Ako Be, ako na, ako na, ako na. Be. Oh, ako. Ay, wala ko pa una ba? Sige ka na ba? Ako po. Ikaw na yun. Uy. Oh, first ko ha. Bangaan ninyo. First ka na kayo. Ako may una na ako. Ako may turn. Ako may turn. Lalasan ko. Ko, turn. Turn ako ng lastiko ron. Sige dayon. Sige dayon, Gigi. Sige dayon. Sige, ako una. Yawa na. Lolo ko yawa ko na to eh. Uy! Oh! Ilang, ilang. Alangan nga. Ayaw padira, ibis pa dito, padire maninoon. Di mo po tayo kakabalo dahil, Gigi, di ay. Gigi. Wala, oy, kasat lang. Pagkikita tayo dahil, bay. Sige lang. Usab, usab, usab. Wala, wala, wala. Wala ha, wala ha. Ikaw Wala nga, oy. Wala ninyo, dapat gamitan mo kunya ninyo mga spray kitik gun. Oh, sige daw, be. Sige daw, be. Sige daw. Puro yapot ba, di ba kay go ba? Buriton kayo ba? Wala, wala tayo, layo tayo. Wala tayo. Eh, ako na, ako na, ako na. Ako may turn. Ako may turn. Ako may turn. na lang. Tayo mo ha. Sige, Di ikaw alam na ko lang. mga binutong ko. Sige. Mamuli ba ni? Mamuli ba ni Ako sunod mo itong ha. Mamuli ba ni nunog ha? Sige. Di Sige, ako awa. sunod itong ha. Dili, magyapon na kay ko. Wala. Oh! Ano, isa. Ngi, isa ra na ikabuk yung nakuha na ito. Gani, kasi ba niyang site ba niya? Isa rin ay. Nakuha be, ako be. Ngi, mas okay ra ng isa oy kaysa wala. Be. Yaw, yaw, ako sunod. Astig pa kay kusing bay. Ihagin ka na. Oh! Ano tayo? Ginambog mo niya, wa dito yung mga kuha. Bay, pako na ako isa. Kay di ko makaigo karon, makaigo man ko kay ako na may sunod. Daw. Proud na ko. Sige daw. Ayaw pa maraw ha. Sige daw. Ayaw katubang sa kuha doon nami. Mahadlok ko di mo yung nawong. Pamaraw na siya ron bay. Wala man god. Bantay ka ha. Taysa. Ganan niya kati ati yun. Ikaw man di dito kikiko. Ta, tagna gani ko awa o. Wa ta kaigo. Tanga oy, wala pa doon naigo. Hindi man ko si Jun nami good ba? Pasangin lang na punta, kalayo ra na ako. Sige na diya. Ikaw mo ko ipikahan bro. Gani, Ano na na diya? Pipikitahin kita boy. Excited man kay mo mapilde be. Hawa. Sige na diya, tika na diha. Lugaya oy. Ang lahi nandun nami oy, dili mga kabalo oy. Wa naigo. Sorry sa imong mata, dili man day ka kamao daay. Yaway siya. Yaway kaniya. Ba, bantay ka karon na. Sige na, kita na mo tayo natin no. Balik ka Ikaw, Gigi. Ikaw na muna, Gigi. Balik ka pa. Karon, mao doon na nako karon do. Ako po day, tarungon na ako bay. Wag doon ako natanan. Sige, tanaw na to kahurot na. Na, Jay. Ako ra magyapon makaigo gyapon. Ako nang gipugnan tanan. Ulo mo. Kabalo ko. Nahurot ba ang sila wala na mo. Alangan kay ako man ang Wala ba nilabot sa satik, JJ? Okay. Ayaw pabot. Tarungon, tarungon masamsam, tarungon masamsam. Binhi kumpanya dahil na sila doon. Oh, magbuot man mo, tarungon masamsam. Tunga ta. Oh, wala. Ang bayan mo naman, boy. Boy, ako, boy. Tanawa ko ninyo. Hurasan kay siya bay kay iyang kuno siyang tiko kay kuno siyang buhok Gani. ba. Tuyo, manatakloy. Monday, bunyas na niya. Ano? Gusto ka? Mao man na ang tira taklay. Gusto ka pagtira na ko nga kanang babali ng gisabitan sa lastiko. Sige daw, Sige daw, sige daw. Pareha eh, kulor akong lastiko sa buka. Ah, Gusto sige siya ako na kay ko kay malas. Gusto ka kanang kahoy nga maigo, madamay tanan. Sige daw, be. Sige daw. Alaw na to na imong kampong, be. Be, ako be. Doon ako na tanan be. Ah, butalo Doon ka. ako be. Butalo ka, butalo, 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 butalo. Uy! Wala. Wala ha, ako na ha. Ako sulot ako eh, ay hurot ha. Ay, lagi sige yaw-yaw, lagi ba? Kay dili ko kaigo. Sige daw. Wala Kasan kay gunami ba? Mamanaw. Ako na! Daghan ni porma. Daghan porma di ra ba kaigo? Isa ha, isa ha. Utago ko ba? Kay kaigo na. Ganino butalo ra ba na takarag labay ang yang lastiko. Di kay siya mo tira na pagkaw man di siya kaigo gyapon. Ako siyang barawon be. Paduol ko sa lastiko be. Umaigo ka dira, Gigi! Uy Gigi, naigo be si Takloy ganina Gigi. Bitaw magpatakara ba na siya ang pintik basig ang tower nga lastiko may pintikon kay atong mga dagway ang pintikon bay salig kinaka-green. Kani bay, tuga-tugag inter niya. Dili di kabalo. Ayaw na mo pagyaw-yaw! Ala! Na. No. Patay jud ka na dyan Ano na nga maigo ba? Gani! Patay, mangitong ni si Gigi karon! Ala ka dinami! Ala ka! Ha? Wamang ko na akong gituyo! Asa di sa naigo di ay? Ala ka! Patay ka naigo! Manumpag na ba yan? Ano? Nakakita tatong yagi, manumpag mo na yan! Last niya gisumbag! Last niya gisumbag! Ikakurinta ka adlaw niya karon! Patay! Patay! Mula ba? Patay! Patay! Ako na, budakan ako na! oy. Di ko naigo dyan na ha? Bata! Tugon na mong mama! Da, katilaw yun siya sa kung wala nga to oh. Manggani no, di mo ko siya mong patong papatakaw. Oh. Da, Kan niya kayo ko oh. Hadlo ka na inoon ni mo kauban JJ oy, manumbag man ay ka JJ. Dali na! Dali na! Sige. Raplin mo. Bangon ta mo, ako ba yung una? Grabe hadlo ka no niyo. oy. Hadlok naman kay kalabanon si Gigi Bay, basta manumbag! Gani no, sakit ra ba kayo na yang wala hayang ganis junami gani? Iya mo ko nang buhok na murag pilipit kod. Dabay, manguli na siguro to bay kay basig masumbagan ta nag-apil. Ayang god mong kahadlok god! Buotan na siguro ni si Gigi, basta dili lang siya unhan! Sa inyong ingon, piktan ko na inyong white. Wala naman! Sige na, tika na! Gani, sige na, kay madaog na biya ka no. Isa, dua. How ka ni JJ oy? Hurot bay. Hawd na lang kay basig masumbagan ta ba no? Alam mo, saba ko rin, hawd na lang. Daog kayo. Ingon, bitaw ko ninyo ako'y haw. Hawd na ni JJ. Gani bay. Ay, ayaw, papa. Sabutan niyo, takloy. Patay, sama bay, niyo bay. Impas yung taan niyo ron. Patay, impas yung taan ni Bay, madamay taan ni Bay! Balitaan ni Kuran. Dagan ra ta. Ayaw, dito. Pangita kay paraan. Utaw, giyag. Ay, taas pala sa buhok, takloy. Ato din na sa ipaangkol, takloy. Sige, sige. Sige, sige. Asa man nila mo tuwa? Tukan! Kanang, kanang taas ko! Ay, Kol! Isa dahil gipangita ni mo, Kol! Sa Kol! Kinsa na sumbag sa kuana? Bisag isa ka kusi. Wa gyud ni katilaw sa kuha. Unya sa inyo no nang sumbag. Kinsa man siyang longer? Taw sumbag sa kong anak. Dara, Kol! Ano, Kol, oh? Samurai. Hmm? Ikaw? Sa ni? Kuma ka ningon nga basta ko ba sa kuha? Ikaw mo ni. Ikaw ba sultan? Ay makakapil ni bikit ani mo. Bikit ani mo. Ni, ingon siya, kadilo niya ko siya niyang anak! Kusgan lang ko, atik-atik raman ni.